Perse! Uli na sa balay! Ase, di na lagi ko ginansay mo ha. Kay Renz ra ko na'y feeling. Diba, Renz? Sakto juga, Perse. Ay, napagkasabay. Sige ra mapupasakitan ng Perse. Ikaw, Renz ba? Feeling kay ka, gwapo. Si Kibe na lang imo. Di na ko kaya, ani. May eksena na ko. Dili lagi ko! Ang tangon taribe! Labulan ako ninyo! Ren, sugata ko diribe! Ayay, grasya na sad. Okay, Perse! Ayay, naunhan pa jud ko. Kani po si Perse, unahan po kayo. Unsa man ka, Perse? Dila ka mong ka ang wala ko. Alangan di, na-miss man ta ka. Ah, grabe. Mamis, mampugo nimo. Isod na, basang maunhan pa ta sa lain. Renz, ayaw pa tintala na. Masakitan ra ka, ana. Okay ra mga sakitan, di lang ko pakasahon. Renz, wala di ka gipaasa. Ni-abroad ramang ko, para na ako ihatag sa imuha. Basing mo to ka ha? Perse, siya mura ko mo to. Ano man, Renz? Ikaw man sulod sa kundugan. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatap. Grabe o, gikilig jud. Renz, di na kasako ah. Muhila ko ron. Di man sa ingon Kibe, pero siya ra akong piliun. Siya ra may nalipitik sa akong kasing-kasing. Kibe, dawatan na lang good. Di na nagumadawat, gasto na kayo. Marag sana, Renz. Kani jud si Perse ba, maguban yun na silang Renz. Napot si Kibe. Karon lang ka Renz, bawion ako si Perse. Perse! Uli na sa balay! Kasi di na lagi ko ginansay mo ha. Kay Renz ra ko na'y feeling. Diba, Renz? Sakto juga, Perse. Ay, napagkasabay. Sige ra mapupasakitan ng Perse. Amiga raman. Ikaw, Renz ba? Feeling kay ka, gwapo. Si Kibe na lang imo. Ikan ba na si Kibe sa abroad na'y ana. Di na ko kaya, ani. May eksena na ko. Dili lagi ko! Dili lagi ko, lagi ko. Dili lagi ko. No. Dili lagi ko. Kuha na lagi ka. Dili lagi ko. Kuha na ko ba? Lagi. Dili lagi ko. Lagi. Ang bangon taribe. Labulan ako ninyo. Nagkanira ako ah. Da, kahilak lagi mo.